Guys, nagpalit sa idang daw. Murag isa ka kilong ni nga tiil. Nawala ko kapon ako gapon kay Valentine's Day man gapon. Na nay manok na fritada, na pagtagaan pag may manok na adobo. Kapuyan ang kuluto. Muna nga karon ang nakulutoon. Wa man ko lingaw. Ako ra ni hiluan yung kuan sa manok. Iyang tiil kay hiluanan pa man eh. Mara guys, ikan ni sa ref guys na yating bugnawa ganahan man kong kaon ani kong kuan guys tiil sa manok anad ni sa gagmay ko ni ba nga yung papa milig sa manok hinugasan niya kuan ni siya og kuan guys kuan ako og kuko akong manicure na tiil sa manok kay wata kahibalo nga nagkamang-kamang siya nagbakay-bakay siya sa iyang ite nilain mo kung kaayo kaunon kuan na ay kuko na ang nay mga tao nga dili mo kaog tiil pero ako mahilig kog tiil sa manok guys tiil sa manok ug ulo sa manok mahilig ko mana nga wala ko pili basta di lang makahilo nga pagkaon buhi man ko bisag na ako sa bukid kay kuan man sa kunsaw kaon no mga putan di man ko arte guys la sa unsay kaonon na pag ginabili niya kuan guys ay humanan ako kuan guys limpyo guwapa na siya so hugasan ako nag-otro guys para limpyo tarong jud siya og hugas para mawala malawg-lawg para lamig jud siya para limpyo walay dyan. Limpyo na ang kalaha like guys nalay naman kay limpyohan ni Laika aman tong kuan like kay palimpyo na ni hindi pa adara ning kuan no adara ning Bombay ug ahos naro adara na lang ning mga gagmay ahos diri hugasis na nadaan ang kwan tadtaran hugasis kay tadtaran nagtiil sa manok ang gawa na Bart aman ka ang oras karon guys kaya alas 3 na alas 3 sa hapon maglit nga nasulad-sulad ka dire. Hay! Gawas ditong bayana ka. Sulod dire. Ha? Gapamilin kag tain nimo ug batasan. Gawas dito. Ikaw ulat og pagkaon. Las 3 pa. Wa kag sirok sa kaon nimo. Gawas dito. Galang na imong mata ha. Okay, batasan na. Mangiti ra ka di sulod. Kapera ba pulid ana imong ite. Batasan nga bayhana ni. Ka sulod diri dili ayo. Dita. Ilono ko ana tag mantika kay ibundak na da sa aos ug Bombay para muwang lang anghit.
Gusto siyang ipahis. Bundak na siya sa ahos sa Bombay para walay kuan ba. Nagkuan na sila ka guys, painit na sa kalaha. Lingkod lang ko diray pero nanay kuan dira ro mo tag sulod. Ipay ay. Nay, masiga. Di man na sa poport ganahan magkuan lay. Di man na siya ganahan mag tanawan ng tiil sa manok. Hindi ko ano, lunod. Babaraon din lamas. Ka-brown. Kaya ilunod. Katula naman nakataghugas ng kuan. Umota sa ahos. Ay, ahos palang daan. Umot na. Salami. Lunod na nila ka guys ang kuan. Ang tiil. Tiil sa manok. Awa guys. Di ko kanyag tarong. Ikaw mo po na siya. Butangan na siya sili guys para halang. Parang halang ba? Na may sili nga dihatag niyan tulisan ako nga. I-blend daw nga mga chili ba. Tapos kalamig. Wow! Makadaghan taog rice ani. Kamaniwang ano guys. Like kuan tuyo. Tuyo he. Tuyuhan guys. Yep. Nakakit. Manihapon na ta. Kain. Isa sa last Malamig guys. Wala kasi papaidon kay nag-office pa, kamera. Kaya alas 8 na, apit na alas City. Ito ang chicken feet pork. Busa na una namin kanihapon kay apit naman alas 8, paman na ulit. Overtime sila. Tingnan mo to guys. Ah, ito ka. Gusto ka oh. Lamig pork. Mukha ang chicken pork. Mukha ang chicken pork. Gila. Ayan. Ito niya kaya na. Sabihin na. Nga na pagtamo na. Masa din sa pork.
Masa ka? Halang ka guys. Ang lasa halang-halang. Abot sa mga din, videoan ka na ko. My sweet angels in Uy, this kalabay. house. Ikaw na lang. Ikaw na. Abot na siya, guys. Kaon na daw siya. Karon pa siya nag-uli, guys. Wapay panihapon. Hukas ba hukas? 이렇게 써서 들고 있었어요. Sasa niya akong 운이 vlog. 좋으면 안 들킬 거예요. 하지만 그런 Sasa niya akong vlog lang. 사용하셨어요. Liwang mo ni? Gagmay nga. Gagmay. Gagmay lang TL, guys. Dadag ko. Ay, dugay mo ulit. Kabalansi. Halang ka ba? 다 온 거야? Di ba na alam ko lang man. Ay, ito.